Dakong sunog milamoy sa kabalayan sa MacArthur Boulevard sa Barangay Tejero ning Dakbayan sa Sugbo kaganihang kadlaw. Sayranta ang update ni ini sa report ni Alan Domingo. Ingon ini ang talan-awon sa ibabaw nga bahin sa natubong sunog sa Barangay Tejero base sa video nga kuha sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pasado alas 3 ganang adlawon, miulbo ang sunog sa dapit nga miabot sa third alarm. Tungod sa kapaspas sa pagkatap sa kayo, daling gilamoy ang mga Pinoy-anan nga ginama sa mga light materials. Na under control na to pag 5 o'clock sharp atong na fire out ang mga sunog nga nitala taog 1.3 million nga estimated damage. Dili napita kanang balaya, gingon nagsugod ang sunog mga alas 3 ganang adlawon. Nya matod pa sa mga silingan nga ato na istorya, posibleng kandila kuno ang hinungdan sa sunog sanglit wa man ni kuryente kining balaya. Naa sila yung mga bata gagmay. So I think wa karon mabantay ba. Yan lisod kay nga nang nilanay ko nang isubang. Mo lagi ang mong kuan kay wa mi ka kunog ko ng komosyon ba nga kay gipukar kay mi sa kumama gani nga nay sunog nya pag mo to paggawas na mo dako na kayo. Wa inoon na angol o nakalas sa naso yung sunog. Sa initial assessment sa Cebu City Fire Office, mikabat sa 15 kabalay ang naugdaw sa sunog samtang upat ang partially burnt nga nakaapekto sa 18 ka pamilya ug 72 ka individual. Samtang base sa DSWS sa Cebu City, mikabat sa 42 kabalay ang apektado, 87 ka pamilya ug 346 ka individual ang naapektuhan. Mihatag na og pasiunang ayuda ang DSWS, apil na ang pagkaon o financial assistance sa mga nasunugan. Sa atong owner, totally and partially na kay 20,000. Then sa ato ang extended families and renter na kay 10,000. Samtang pipila ka oras human sa sunog, gipangdaginot nas mga tao ang mga gamit nila nga salin sa sunog aron ikabaligya ug magamit ang halin sa ilang panginahanglan. Niadtong Lunes sa kaadlawon, dunay 3 ka balay ang nasunog, usa ang totally burned sa Barangay Labangon, Cebu City. Pahimangno sa BFP nga magmatngon kanunay aron malikay sa sunog. Ang ato alang konsuelo ani watay natala nga mga injury o fatality no. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.